Ang ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Panahon sa Metro Manila, init ug umog, nga dunay tsansang sa mga kilat. Sa local news, si Governor PMU, Congressman Onabia ug Honorable Lacson maghiusa para sa tupad. 7 anyos nga bata napaakan og kobra, patay. Si Teodoro niingon nga dili mosugot ang Philippines sa mga taktika sa bullying sa China. Sa international news, ang inahansa na priso nga drug lord na si Joaquin El Chapo Guzman namatay sa Mexico, gikumpirma sa opisyal. Entertainment, gikumpirma ni J.K. Labajo ang ere nga bahin kato sa ilang panagbulag ni Maureen Robolwitz. Honest nga tubag ni Janela Salvador bahin sa pelikula nila ni Jane De Leon. Sa sports, ang Batanong Galvez nakakuha og gold sa Malaysia Torneo. Ang unang Olympic champion sa Thailand nga giakusahan sa sexual nga makapag-atake sa mga teenager police. International feature. Jimin sa BTS ug Jungkook nagsugod na sa mandatory nga serbisyo sa militar. National feature. Ang Fall Out Boy nagdala og nostalgia bagong musika sa 2023 Philippine concert. O sa trivia, ang unang buhi nila lang sa space maoy usa ka iro nga ginganlang Laika. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Huwebes, Disyembre 14, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ug magpadayon kitag paminaw diri sa Pinoy Rob News Channel. Weather forecast. Panahon sa Metro Manila, init ug umog, nga dunay tsansa sa mga kilat. Sumala sa ahensya sa klima sa estado nga Pag-asa ni atong Martes, gilauman nga magmalinawon ang panahon sa tibuok nasod. Apan, posible nga dunay mga hinay nga ulan sa Batanes ug Babuyan Islands tungod sa amihan. Mas bugnang nga temperatura ang gilauman sa mga dapit sa amihanang ug tungang bahin sa Luzon ni atong Martes sa gabii, samtang nagusbo ang impluwensya sa amihan o magpadayon hangtod sa katapusan sa semana. Samtang ang Metro Manila ang ubang bahin sa nasod, mag-antos og init o kahumog. Adunay posibilidad og hinay nga pag-ulan o pagpanalugdog sa hapon o gabii. Maayo nga walay karon gibantayan nga katalagman sa panahon sa sulod og pila ka adlaw sa Philippine Area of Responsibility. Sa local news, si Governor PMU ug Honorable Lacson maghiusa para sa tupad. Si Gobernador Peter Sr. Pedro M. Onabia ug Kongresista Christian S. Onabia sa Misamis Oriental nagtinabangay hilabi na sa mga representante gikan sa Manila Teachers Party List nga si Honorable Virgilio Lacson aron palig-unon ang suporta alang sa mga kabus nga mamumuno pinaagi sa tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program. Ang meeting gidasig ni John Kenneth Wu, Chief of Staff sa MTP Office, nagpahimulo sa ilang pagtuo sa paghatag og kinahanglanon nga tabang. Ang delegasyon nga naglakip ni Lacson, Gobernador Onabia o Kongresista Onabia, nakakuha og mga kaalam sa mga kinahanglanon sa mga lugar sama sa Balingasag o Balingwan nga nagtukod og epektibo nga programa sa tabang. Kini nga pagtinabangay nag-ukit og usa ka tinagsangat dedikasyon nga sa paglaom development agenda ni Governor Onabia nga nagtukod og positibong epekto og mas mangil-ad nga palaabuton alang sa mga residente sa Misamis Oriental pinaagi sa target nga tabang o kahugaw. 7 anyos nga bata napaakan og kobra, patay. Sa Barangay Kabaywa, sa Asuncion, Davao del Norte,
usa ka bata ang nakuhaan og kinabuhi human nagipaak og kobra. Sumala kang Ruel B. Cacanando, ig-agaw sa bata nga si John Eric Cacanando, 7 years old, nahitabo kini niadtong Sabado sa alas 11 sa buntag. Gipaadto sa ospital ang biktima alas 12 sa udto, apan gideklara dayon nga dead on arrival. Ang balay sa bitin at tubangan ra sa ilang panimalay. Kini nga hitabo sa kagrabing kasubo alang sa pamilya. Ilabi na nga taliabot ang kapaskuhan ug magsaulog sila nga mag-antos sa pagkawala sa usa ka miyembro sa ilang pamilya. Og niadto mi kaganina sa usa ka barbershop og nag-interview mi sa owner and amo siyang interview kung unsay mga prices sa iyang barbershop og pwede ba mga babae magpaalod dadto and na ba sila yung mga hair color and all. So among gi-interview siya og ato ning tanawon. May hapon ka natong tanan, natakaroon diri sa kaning barbershop diri sa may Tugon. Then atong nakita si sir nga medyo busy-busy gid siya pero do sayang ka busy, wala siya ka ikiyas ato siya interviewon. May hapon sir, say pangalan niya to sir? Jong Along. Si Sir Jong Along. Since ikaw magyud nagagupit-gupit da sir no kanang iyang design sir unsa poy design sa iyang buhok? Paper fade na French crop. Unsa sir? Paper fade. Paper fade na French crop din taas. French, mo sa mga uso karon sa... Yes ma'am, mga indie karon mo. Usa na siya ka ng mga K-pop din po. Sa mga, paano man nakuha na mo ni sa mga Google na sa mga American. Kaning nagagupit-gupit ng kaserno sa karon sir, pila nakaka-years nagkuan ani nga serbisyo? 24 years na. 24 years, so dugay-dugay na yun. Dugay na. Dili na nimo nabuhi imong family sir, kung naman galing kay family. Yes ma'am. Kilay mo nga sa imong anak na sir. Daw. Kilay mo anak sir. Tulo ra ma'am. Tuloy mo asawa, isa ra gid sir of course. Isa ra gid. Kung anak kita sir, dapat stick to one gid sir. So, Aloya mga barbero ma'am. kanang inana sir kay sa akong mong nakita sir ba murag daghan man gid kag mga customers, dili lang kay mga batan-on, napoy ka ng mga like mga 5 to 6 years old, ginana sir sa imong ginagipitan. Yes ma'am, daghan kayo rin ma'am. So dili lisod maggupit sila sir. Medyo nagi pag dikil sa lutan pero kaya na lang kay customer man. Unsa po imong way sir para malingaw ang mga bata? Kan, say ko siyon. Serious na sir? Because sir no sir, kay kutigid ba kaning mga bata. Yun ana di ang sekreto sir ka para mabihib ang bata sir kasi yun sa kilit. Bitaw sir no kanang sa imong pagkuan sir ba kanang grabe gid makita gid nako nga grabe gid nimo ka busy ba. Wala kay kanang aside sa imo ano naman jud ko kay mga assistant kung halimbawa kanang wala gid ka. Dili pud ang katong nagapagupit gid sa imo, dili pud sila mo pagupit sa lain sa imo ra gyud. Napoy tayo mga kuan, sa ako na lang gid, ako na po'y tudlo sa akong kuan. Nga. Kanang yun sir, na ba na sikreto? Kuan lang siya ma'am, kanang tagaan na gid mo siya oras. Oras lang gid. Oras lang gid. Then dedication sa imong trabaho sir. Dedication, lingaw-lingaw, murag lingaw-lingaw lang siya ba, pero pangwarta di ay. Wala gid yun. Inanam niya sir, lingaw-lingaw dala pangwarta sa imong paglingaw-lingaw sir. Nakasapi pa. Makasapi pero di ba sa ubang kasagaran inani kay mga lalaki man gyud naay babae nga gapagupit og buhok. Nagyapon ma'am. Babae pero ay kanang what I mean kanang pure kuan ba? Babae? Nagyapon may barbero diri nga kabalo pud siya magupit og babae. So kana siya sir kanang permanente po na siya ginaduol bili nga kuan kanang tigupit sa inyo ha. Naa ma'am. Timingan lang karon nagdiog.
day off siya. So, sa imong 24 years, sir, sinati na po ka or naka-experience na ka ng mga customers na kanang, bitaw ang mga ingon lang nga igihan? Ay, daghan, ma'am. Usapin mo ginahimo, sir, para dili ka kanang ma-high blood sa ilaha. Like, kanang ginahimo sa bata nga, para mabihib mo kasi Sakay-sakayan lang, ma'am. Sakay-sakayan lang istorya. Oo. Nana, Sakayan lang. Napo kay pasensya, sir, taas ko din mo pasensya. Barbero, taas yung pasensya. Okay, sir, since ningon ka nga na feature na ka sa Jessica Soho, Dili, sa kwan, sa local lang. sa local lang diri sa GMA GMA. Regional TV. So, ang imong viewers ato, sir, ni kuan po siya mga pila ka million views. Nagnabot yung pagkuhan, mga 600. O at least dili gyapon siya kuano, dili gyapon ka bitin sa kanang nananaw sa mga kuan sa imong pag-interview. Oh, yeah. Then sa about sa imong family, sir, kay kuan naman kanang coming ang kaning Pasko. Unsa man pud ninyo ang celebration? Kuhan, ma'am. Ako mga estudyante, ma'am, wala man dito sa kuhan. Liga ng eskwela. Mga college sir, naman. College. Oh. Ano kay college, sir? Bata pa. Pila edad na to, sir, if you don't mind? Hindi po, 42. 42, 34. Bata pa gid ka, sir. Sayo gid ka nang uyab, sir, no? Sayo naka-discover eh. Sayo naka-discovery. So, ang imong asawa, sir, diri ra pud taga Cagayan. Taga Bukidnon. Bukidnon. Ikaw, sir, dili ka lumad diri sa Cagayan or Lumad di ko diri, ma'am. lumad jud ka diri sa ato basaw na panahon, sir, dili po ka diri Badlungon. Yagi gyapon. Kuhan lang na. Slight Kung lang. sa nakapamilya na, Nanay, oh. medyo nawala na. Antod nawala gid. Nana man gina basta magkaroon ng Oo. family, naamo gina changes, dili mo rin na mag permanente do na sipiat gamay pero at least nagi dako ang changes. Dako. So kay ang Pasko, sir, para kanang sa karon nga Pasko, sir, kay ang bawat tatay naamo gina siya ginadesire para sa iyang family. Yes, Para sa imong, sir, unsa pud ang imong gusto nga mahitabo para sa imong pamilya, especially sa imong wife o sa imong mga anak? Kuhan, magtapok mi. Kay wala man may permanente nga kami. Kaya nang-eskwela man sila sa layo. Wala gyud may get together sa inyong Wala kayo mo. family. Kuandra, na lang karong December, makabawi na kay wala na may klase. Dili ra pud mo, sir, sa balay or manggawas mo sa Magkuhan niya pa yung masahe, mag-1 week tag 2 ka adlaw tulo. para karong concert, karong New Year, unsa man pud yung celebration? Balay na mo. Sa balay ra gyapon. Kadali, sir, ha, mangutana ko sa imong gupitan, sir, ba? Ni Oyon naman ka, sir. Yes, ma'am. Ni Oyon na, wala ka nagmahay-mahay, sir? Wala. Wala na siya nagmahay-mahay. Si Teodoro niingon nga dili busugot ang Philippines sa mga taktika sa bullying sa China. Si Defense Secretary Gilberto Teodoro
Miingon nga niadtong Lunes nga ang kampanya sa China nga agresibo batok sa Pilipinas nagtumong sa pagsamong sa nasod aron mosugot sa ilang gipangayo nga gipamatuod nga kini dili pwede mahitabo. Si Teodoro sa iyang pagsulti sa usa ka kahugpungan sa kahandaan sa katalagman sa Manila, nagtukol sa suporta sa China sa mga ilegal nga pagsulay nga ang kinon ang West Philippine Sea isip Chinese Lake. Gisalikway niya ang mga panikamo sa China nga paluyaon ang determinasyon sa Pilipinas o magsugod og walay pundasyong bilateral nga negosasyon. Gitambagan ni Teodoro ang taktika nga pagpadaghan sa mga barko sa China nga gipadala aron dahunganon ang mga convoy sa supply sa Pilipinas isip pamaagi sa pagpangaluya sa determinasyon sa nasod. Apan gipahimangnuan ang katakos o paghiusa. May tungod sa mga agresibo nga lihok sa China, gisulti ni Teodoro nga tanang opsyon sa pagresponde atong gisubaybayan nga nagtakda sa importansya sa pagdepensa sa esensyal nga doktrina sa arkipelago alang sa kaugmaon sa Pilipinas batok sa kaugmaon sa China nga personal nga pangita. Gitagaan og importansya ni Teodoro ang suporta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpanalipod sa kahimtang sa Pilipinas sa West Philippine Sea nga natinguha nga ipakita sa kalibutan ang mga ilegal o makahalandong mga lihok sa China. Og sa international news, ang inahan sa napriso nga drug lord nga si Joaquin El Chapo Guzman namatay sa Mexico gikumpirma sa opisyal. Ang inahan sa na-convict nga drug lord nga si Joaquin El Chapo Guzman namatay na sa Sinaloa, Mexico sumala sa gikumpirma sa usa ka opisyal sa Lunes. Bisan dili otorisado nga mupamulong sa record, gipahayag ni Presidente Andres Manuel Lopez Obrador ang iyang pag-ampo o gisaysay ang kamatayon nga nagpahimagno sa importansya sa pagtaho sa tanan nga mga individual. Ang inahan nga naila sa iyang malinawon nga kinabuhi, nakadawat og atensyon sa publiko human sa ilang pagtagbo ni Lopez Obrador sa 2020 ug sa iyang suporta sa pagbisita sa iyang anak sa United States. Si Lopez Obrador nga naila sa iyang pag-ampo sa mga pamilya sa mga drug lord, gipadayag ang kinahanglanon sa pagsabot sa kahimtang nga mahimong kabangis ang tigulang. Si Joaquin Guzman nagserbisyo og life sentence sa United States human nga gidumala ang Sinaloa cartel pinaagi sa magulo nga mga gubat sa droga ug mga paglakip gikan sa mga prisuhan sa Mexico. Sa entertainment, gikumpirma ni J.K. Labajo ang ere nga bahin kato sa ilang panagbulag ni Maureen. Ang singer-songwriter nga si J.K. Labajo, nagkanayon nga ang iyang kanta nga ere gibase sa iyang pagbulag sa beauty queen nga si Maureen. Gibutyag ni Labajo kini sa usa ka interview sa ABS-CBN News sa usa ka TikTok nga kahugpungan. Ang ere usa ka maanindot nga balad nga nag-uswag sa emosyon human sa pagbulag. Nakadawat og atensyon sa iyang paglansad. Giila ni Labajo ang koneksyon nga nag-ingon, "Well, I'm not really hiding anything. It's a super given thing that the whole thing was for a breakup. Ere is one of the songs that I made for my relationship that ended, so that's it." Ang kanta nakabot sa usa ka hinungdan nga mahimong unang Filipino nga kanta nga naglansad sa Spotify Global Chart. Sa parehong interview, gituki ni Labajo ang iyang positibo nga relasyon sa trabaho niya with Andrea Brillantes, iyang ka-star sa ABS-CBN nga serye nga Senior High. Gipasalamatan niya ang profesionalismo o pagkagsulti sa set. Gitambagan usab ni Labajo ang kahulugan sa TikTok nga nakaila kung unsa kadako og pag-uswag kini sa kinabuhi sa paghatag og usa ka plataporma alang sa talento o panginabuhian. Kalabo sa kahimtang sa pag-antos nga mahimong usa ka pinakasusunod nga mga singer sa TikTok, gitagad ni Labajo nga malipayon siya sa iyang buhat ug nagdayeg sa mga tawo nga iyang gipakigtrabahuan. Honest nga tubag ni Janela Salvador bahin sa pelikula nila ni Jane De Leon. Ang kapamilya actress nga si Janela Salvador
nag-andam alang sa usa ka kahinayang nga tuig sa 2024. Gawa sa pag-star niya sa Metro Manila Film Festival na pelikulang nga Malari, uban ni Piolo Pascual, giplano ni Salvador nga maglabay og bagong album ug maghiusa og konsyerto sa sunod tuig. Ang iyang pelikula uban sa Thai nga aktor nga si Win Metawin, ang Under Parallel Skies, anaa sa paglabay sa una nga bahin sa 2024. Niining semana, si Salvador magsugod sa pag-uban sa iyang bagong pelikula nga How to Be a Good Wife. Diin magkita sila ning pag-usap ni Jane De Leon, ang iyang ka-star sa Darna, nga gipanguluhan ni June Robles Lana. Gipahayag ni Salvador ang iyang kahigmuyang mahitungod sa proyekto ug niingon sa iyang mosunod nga konserto ug album. Sa gipangutana bahin sa Safik nga ang gulo sa pelikula, gipasabot ni Salvador nga dili kini usa ka sefik nga pelikula ug gipahayag nga sa gihapon nag-andam sila og usa ka proyekto nga naay maong tema apan gipili ang How to Be a Good Wife tungod sa mas dako nga kadasig. Gihatag ni Salvador ang pahayag nga aduna pay posibilidad na mabuhat ang gisikaran sa mga gihinigugma nga Janela Romcom. Nag-ingon, hopefully kulitin nyo yung mga production. Sa kasamtangan, giplano niya nga ibutyag ang mga singles gikan sa iyang album sa mga sunod nga bulan. Diin ang tibuok album masinati sa wala pa ang iyang konsyerto sa iyang adlaw nga natawhan. Sa sports, ang Batanong Galvez nakakuha og gold sa Malaysia Torneo. Ang bagong miyembro sa UE nga si Willa Galvez, nibubo isip pinakadaghan nga medal, nag-angkon sa iyang unang gold taliwala sa mga fencers sa Red Warriors sa 2nd Malaysia Fencing Federation Mini-Me International Fencing Championship sa Kuala Lumpur. Si Galvez nag-angkon sa U14 nga gold sa women's foil pinaagi sa pagkadaog kang Lam Sin Ying sa absolute fencing sa Singapore na nagtapos sa unom kaadlaw nga kompetisyon nga may 7 ka medalya. Siya nakatabang sa U12 nga team nga napildi ang absolute fencing sa Singapore uban si Yuna Canlas, Hagia del Castillo o Lily Huico. Si Galvez usab nakakuha og gold sa U17 ug nakakolekta og 2 ka silver ug 2 ka bronze sa lain-laing events. Ubang sikat nga membro sa UE, si Nina Calas ug James Lim nag-angkon usab og gold nga medalya sa ilang kaugalingong kategorya. Ang unang Olympic champion sa Thailand nga giakusahan sa sexual nga pag-atake sa mga teenager police. Ang nadaog sa unang gold nga medalya sa Olimpiada sa Thailand, si Samla Kamsing gibutang sa kabalaod human nga giakusahan sa usa ka 17 years old nga batang babayi sumala sa pulis ni adtong Lunes. Ang 17 years old mi-file og reklamo batok kang Kamsing nga nakakuha og nasudnong dungog human nga nidaog og gold sa featherweight boxing sa 1996 Summer Olympics. Si Police Colonel Yosawat Kewusu Tanyandij miingon nga ang akusasyon nahimutang sa molestation. Giangkon ni Kamsing nga siya nagpadayon og pag-advance sa hotel room hantod nga gisaysay sa batang babae nga 17 years old siya. Ang Thai nga mga otoridad nagplano sa pagpamahayag sa reklamante, pagdawat og child protection team, pagampo og ebidensya og paglabay og summons kang Kamsing alang sa iyang tubag sa mga akusasyon. Ang edad sa sexual nga consent sa Thailand mao ang 18. International feature. Jimmy sa BTS ug Jungkook nagsugod sa mandatory nga serbisyo militar. Ang ulahi nga duha ka mga miyembro sa K-pop sensation nga BTS, sila Jimmy ug Jungkook, gipahibalo nga magsugod sa ilang obligatoryang training sa military karong Martes, nagmarka sa pagpaundang sa katinatibuk-ang hiatus sa grupo. Ang tanang lalaki nga makatrabaho sa South Korea, kinahanglang magserbisyo sa dili mubo sa 18 ka bulan. Si Jin mi-enlist niya atong miaging tuig ug ang ubang miyembro lakip na si J-Hope, Suga, RMV,
mi-enlist ni atong miaging tuig o ni atong Lunes. Ang BTS usa ka global nga kahaguan nakatukod og dako nga epekto sa ekonomiya sa South Korea. Gipahayag ni Jimin ug Jungkook ang ilang mga sentimiento sa live streams. Diin ang ikaduhan nagpasalamat sa iyang mga fans sa pagsuporta sa iyang busy life. Ang label sa BTS nagkanayon sa pag-enlist sa katapusan nga 4 ka mga miyembro ni atong Nobyembre. Nagpahibalo nga sila mibalik human sa military service. Gipasibaw niyang chairman sa ahensya ang epekto sa obligatoryang serbisyo sa militar sa global nga paglampo sa K-pop. Samtang adunay ubang mga individual nga makadawat og exemptions, ang mga bituon sa K-pop lakip na ang BTS dili eligible. Ang intensibong kompetensyang industriya nagtukod og mga challenge alang sa mga bituon sa pagbalik sa ilang karera human sa military service. Niadtong Setyembre, gipahibalo sa HYBE nga ang tanang 7 ka mga miyembro nag-renew sa ilang mga kontrata. Nagpasabot sa pagpadayon sa ahensya human sa pagserbisyo sa militar. Og sa national feature, ang Fall Out Boy nagdala og nostalgia bagong musika sa 2023 Philippine concert. Ang American rock band Fall Out Boy nagdala og kasinatian og bagong musika sa ilang gihuwat kaayo nga comeback nga konsyerto sa Pilipinas niadtong nakalabayng Sabado. Pinaagi sa unang single nga Love from the Other Side gikan sa ilang pinakulaing album nga So Much for Stardust. Gipaila sa banda ang mga klasiko nga ingon sa The Phoenix ug Sugar, We're Going Down. Sa Araneta Coliseum, hisigo atol sa performance sa Fall Out Boy sa ilang bagong kanta nga Fake Out. Si Patrick Stump, ang ilang lead vocalist, nagpaila og pasalamat, nagtanyag sa iyang kahinam pinaagi sa iyang pagkaminyo sa Pilipina nga si Elisa Yao ug ang espesyal nga lugar nga gipasikat sa Pilipinas sa iyang kasing-kasing. Gilungsad sa konsyerto ang usa ka piano medley, napakita sa ilang tinuod sa mga classic. Sa pagtapos nga may kasikbit, nakigistorya ang banda sa mga gihigugma sama sa My Songs, What You Did in the Dark, Light 'Em Up, ug Thanks for the Memories. Sa trivia, ang unang buhin linalang sa space maoy usa ka iro nga ginganlang Laika. Niadtong 1957, gipalupad sa Soviet Union ang unang satellite sa kalibutan, ang Sputnik. Og usa ka bulan human ang Sputnik 2 nga nagdala sa iro nga si Laika. Ang US gipukaw sa kining mga hitabo, nagtukod sa NASA ug gipalupad ang ilang kaugalingong unang satellite, ang Explorer 1 ni atong 1958. Si Laika usa ka iro nga gigukod alang sa Soviet Space Flight Program. Nagtunhay alang sa kinabuhi sa gawas nga mahimong usa ka international nga bantog sa paglupad. Maoy binuang siya nagatubang og gamay nga misyon o gipatay. Ang satellite miatubang sa atmosfera sa yuta ni atong Abril 14, 1958 nga nagdala og global nga kabalaka ug simpatiya alang kang Laika. Og para sa itong Christmas countdown, 11 days na lang before mag-Christmas. Og maokad to nga itong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Hadayon sa pagpaminaw o paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. O daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Og ako nagahangyo sa pa nga mag-support at subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug galaygo ng Dios. Ang pambansang awit ng Pilipinas.